Hola, buen dia a todos. Katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahurod nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kaupungan sa Tibuok Kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Ngaigsoon ko ni Kristo adlaw karon nga Biyernes, Enero 16 sa tuig 2026. O niining adlaw nga Biyernes akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Sila nga naka-tune in sa tuwang AM 657 o sa tuwang FM 100.7. Sila usab nga naminaw dira sa FB Live sa DXTD. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako dayo usab nga pagtimbaya sa tanan nga nato nga mga nagdumala diha sa atuang peace and order, labi na sa atuang mga kapulisan, especially gayud sa mga kapulisan dinhi sa kaning lungsod sa Bonifacio nga gipanguluhan sa atuang Chief of Police nga mao si Police Major Bacalso. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong sakripisyo, salamat sa inyong serbisyo aron ma-maintain ang kalinaw sa atuang palibot. Ako day usab nga pagtimbaya ning adlaw nga Biyernes sa tanan nga mga members sa Bible Apostolate tungod kay niadtong Enero 9 ug 10 nagpahigayon man ta sa ika-11 nga Dupim Bible Apostolate Convention nga gipahigayon didto sa parokya sa Santos nga Rosario sa Dakbayan sa Oroqueta. Busa sa tanan nga Bible Apostolates nga sakop sa Archdiocese sa Osamis, salamat kayo, special nga pagpasalamat ngadto sa Padre Cura sa Oroqueta sa parokya sa Santos nga Rosario sa Oroqueta, si Monsignor Boy Naron Jr. Inabagan usab sa iya ang parochial vicar si Father Danny Rodinas ug sa ilaang kanibito ang Bible Apostolate Coordinator sa maong parokya si Ate Sandra Ivasco. Special pod sa tanan nga mga youth nga gipanguluhan ni Russell ug sa iyang mga kauban nga batan-on. Nakita nako ang inyong pagpaningkamot, nakita nako ang inyong sakripisyo. Busa, salamat gid kaayo kaninyong tanan. Ug salamat usab sa mga coordinators sa Bible Apostolate sa matag parokya. Ang atuang Archdiocesan Lay Coordinator mao si Bro Tibo. Unya inabagan usab ni Ate Elsie, ilang Ate Norma Cocos ug sa tanan nga naningkamot nga mahimong nga nahimo gayud nga nagmalampuson ang ika-11 nga Dupim Bible Apostolate Convention niadtong Enero 9 ug 10. Ug pasalamat usab kang Archbishop Martin nga maoy nangulot sa Santos nga misa ug sa iyang suporta gayud sa Bible Apostolate ug kang Bishop Ronald Timoner nga maoy nangulo usab sa Santos nga misa sa pag-adlaw nga Sabado Enero 10. Busa salamat kayo kaninyong tanan. Mga igsoon, dining adlaw nga Biyernes, arita sa tuwang ebanghelyo nga atong pagakutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa paglabay sa pipila ka adlaw, mipauli si Jesus sa Capernaum ug gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kayong mga tawo ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan. Bisan pagani duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa mayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga giyayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayud ni Jesus ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus nga dako kayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod digto ug nagkaingon sa ilang kaugalingon. Nganong nangahasman siya pagpasipala sa Dios? Walay tawo nga makapasaylog sala kundi ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila, "Nganong naghunahuna man kamo sa ingon? Hain may mas masayon ang pag-ingon bangadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon dat ang imong gihigdaan ug lakaw. Karon ipayla ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dat ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko, gialsa niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tawo ug gidayeg nila ang Dios.
Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon ning adlaw nga Biyernes, Enero 16, 2026, ang atong Ebanghelyo atong gikutlo no sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 2 nya bersikulo 1 hangtod sa 12. Di kung atong sumadahon ang imaong Ebanghelyo, atong nadungog nga si Jesus nag-ayo di sa usa ka paralitiko. Iyang giayo ang usa ka paralitiko didto sa Capernaum. Nga kaning paralitiko gidala man ni siya sa kasanglit, paralyzed man siya, so he cannot move, no? So gidala siya sa iyang mga kauban, sa iyang mga higala padulong kang Hesus. Unya sa diyang nakita ni Hesus nga ang pagtuo sa mga higala sa paralitiko, iyang giayo ang paralitiko. Ug diha usab na mga kaning hugpong sa mga magtutudlo sa balaod nga they interpreted the action of Jesus as something bad tungod kay matud lagi nga ang Dios lamang ang makapasahilo sa mga sala. Pero si Jesus anak sa tawo, siya man ang anak usab sa Ginoo. Ginoo man gyud si Jesus. Busa na sa gahom nga mapasahilo sa mga sala. Mao kini ang murabag sumada sa atong Ebanghelyo nga si Jesus na giayo nga paralitiko. Ang nakita niini, especially sa mga magtutudlo sa balaod, wala sila nakauyon. Kay alang kanila ang makapasaylo sa mga sala, mao lamang ang Ginoo. Apan si Jesus na ay gahom kay siya man anak sa Dios, siya man Ginoo. Pero sa atong pagkumalandong mga igsuon, arita sa pipila ka mga gagmayng detalye o niya atong palawman aron nga napo tay makutlo no diha sa tuang Ebanghelyo nga gibasa karon. Kini bang giingon diri sa Ebanghelyo nga sa dihang si Jesus mipauli sa Capernaum, unya nakadungog niini ang mga tawo nga si Jesus naa sa Capernaum. Unya unsa gibuhat sa mga tawo? Ang mga tawo nanugok kaayo ang daghan nga mga tawo ug tungod niini wala niluna sa balay nga ilang kasudlan bisan gani diha duol sa pultahan. Alang kanako nindot kay ni siya nga gamay nga detalye nga ang mga tawo sa dihang nakahibalo sila nga si Jesus naa sa Capernaum, ang gibuhat nila midugok sila padulong kang Jesus. Daw kani bitong term nga kanang midugok, mara bitaw kana bitawng nag-alipasa ba nga makaadto, nag-alipasa nga makita si Jesus, nga daw dili sila mahimutang kung dili nila maadto si Jesus, kung dili nila makitaan si Jesus. Ingana ang hulagway, mura bitaw kanang restless ka ba nga dili ka mahimutang kung dili mo makita kining tawhana, dili ka mahimutang kung dili nimo makaon ang gusto nimong kaunon, dili ka nang muna gibati sa mga tao dito sa Capernaum. Sa dihang nakadungog sila nga si Jesus naa sa Capernaum, ningdugok sila, wa gi sila nahimutang hangtod nga ilang makita si Jesus. Alang kanako mga igsuon, nindot kini siya nga detalye. Ilabi na kung atong sabton diya sa tuang paglantaw ngadto sa Santos nga Misa. Because all we know na ang Santos nga Misa, it's all about Jesus. Kay nganuman, kay ang nagampo biana si Jesus. Nya pagampo manas Ginoo, ang naghalad sa pagampo si Jesus. O nya ang gihalad sa maong pagampo si Jesus usab. Kay diya man sa Santos nga Misa, iyang gihalad ang iyang kagalingon o gihatag nganhi kanato isip pagkaon. So ang Santos nga Misa, kung naay term nga atong ma-equate sa Santos nga Misa, mao gyud ang ngalan Hesukristo. Kay ang Santos nga Misa, it's all about Jesus. So kung yan na ang pagsabot sa Santos nga Misa, mangutana kita, naabatay pareho o susama nga kinaiya sa mga tawo sa Capernaum nga ning dugok pangdulog ang Hesus? Kana bang nabatay excitement nga muadto sa Santos nga Misa? Na excited ba ta mo simba? Excited ba ta mo dugok diha sa simbahan aron sa pagsalmot sa Santos nga Misa nga mao ang pinakataas nga pagampo sa tuang simbahan? Nabataan ng excitement nga kada bitawng dili ka mahimutang kung dili ka makasimba, dili ta mahimutang kung dili ta makasimba. Nabatay ang anak nga kinaiya. Kanindot kay kaayo ang giingon sa tong Ebanghelyo nga sila nagdugok sila padulong kang Hesus. Di wala gid sila mahimutang hangtod nilang makit-an ang Ginoo. So, mangutana kita mga igsuon, nabatan nianang maong kinaiya, excited pa ba ta mo simba? Excited pa ba kita mga lawat? Excited pa ba kita maminaw sa pulong sa Ginoo? Excited pa ba kita maminaw sa homilya? Excited pa ba kita sa pagsimba sa Dios diya Santos nga Misa? Kay kung dili na ta excited,
nga mura bitaw musimba na lang ko kay narabay mag-check ra ba attendance. Musimba na lang ko kay kung di ko musimba masuko si mama. Musimba na lang ko kay kanang bag-o ba kog sina ron. Musimba ko kay akong ipakita sa katilingban nga bag-o ko kog asinina. Wrong motivation or siguro shallow ra, mabaw ra nga motivasyon. Dapat ang atong motivation, intention nga moadto sa santos nga misa kay gusto kitang maminaw kang Hesus. Gusto natong makita si Hesus ug gusto natong makaon ang lawas ug mainom ang dugo ni Hesus. Kay ang mga tawo dinhi sa ebanghelyo nagdugok sila padulong kang Hesus. Hinaot mga igsuon, ako, ikaw nga naminaw karon niini nga to ang pagsibya sa DXDD, hinaot unta nga atong ibalik kung kaya bitong nawala bitaw nga to ang kanabitawng pag-alipasa nga makasimba. Kung murag normal lang nato nga dili makasimba, hinaot unta nga magampo kita sa Ginoo nga hatagan ta sa grasya aron atong mabalik ang atong gugma sa santos nga misa, because the mass is kanabitawng the highest form of prayer, because it is Jesus who offers the prayer, and in that prayer being offered, it is also Jesus who was being offered. Si Jesus ang naghalad, si Jesus usab ang gihalad. Gani, kung atong balikan diya sa mga teksto sa Biblia, unsa may sugo sa Ginoo, nga kining maong sugo kung atong buhaton, atong dumdumon siya. Diba? Diya sa mga Eucharistic text, sa gingon, buhata kini aron paghandom kanako. In other words, kung sa atong pagbuhat sa santos nga misa, sa tuang pagsalmot sa santos nga misa, ato diay gihinumduman ang Ginoo. In other words, kung dili na ta mosimba, kana nagpasabot nga ato nang gikalimtan ang Dios. So, unang punto mga igsoon, atong ibalik nato ang ato ang love towards the Holy Eucharist. Munang manimba kita matag Domingo. Dili gid pwedeng makumpleto ang atong Domingo kung dili ta makasimba. Unya, kung naagid tay kanabitong means nga makasimba, musimba ta matag adlaw. Kung piskay itong panglawas, musimba ta matag adlaw. Kung naati sakinan nga pwede natong magamit, masakyan padulong sa simbahan, musimba ta matag adlaw. Because the Mass is the highest form of prayer, and at the same time, when we go to Mass, we remember Jesus. And if we no longer love the Mass, if we no longer go to Mass, then we forget Jesus. We forget God. Ato nang gikalimtan ang Ginoo sa atong kinabuhi kung kita dili na gayod mosimba. Again, akong balikon. Sa ebanghelyo, ning dugok ang mga tawo padulong ang Hesus. Sa dihang sila nakadungog nga naa si Hesus, ning dugok sila. Ingana po tata. Sa batag sa ulog santos nga misa, dapat mudugok kita, mag-alipasa kita kung dili ta makasimba, dili kompleto ang atong adlaw kung dili ta makasimba. Isip usa ka pamilya. Because when we go to Mass, we remember God. And if we no longer go to Mass, then we forget God. We set aside God. Now, mamili kita mga igsuon. Ato bang hinumduman ang Ginoo? Or ato na lang kalimtan ng Diyos? Kung gusto kita nga atong dumdumon ng Ginoo, musimba kita matag Domingo. Kung kaya sa lawas, kung naay means, musimba kita matag adlaw. Pero kung gusto itong kalimtan ng Diyos, hindi na ta manimba. Which is, kung atong pilion nga kalimtan ng Ginoo, nga dili ta manimba, wala na namao ang ato ang pagtuo. Wala ta kasabot unsa gayud ang ato ang pagtuo. Again mga igsuon, first point, kita giawhag sa atong ebanghelyo nga hinaot unta kita mosimba. Ato ibalik ang atong gugma diya sa santos nga misa. Ikaduha punto mga igsuon nini nga atong ebanghelyo karon. Kini bang giingon dinhi nga kani bitong mga tawo or mga higala sa paralitiko nga gidala gid sa padulong kang Hesus, gani giingon pa na dinhi nga tungod kay kidaghan naman kayo ang mga tawo, unya wala dili maglisod matag duol kang Hesus. Ang gibuhat sa mga higala sa paralitiko, ila ang giukab ang atop nga tungod gayud ni Hesus ug dito nila gipaagi gitunton ang paralitiko. Gumika ni ana, nakita ni Jesus ang pagtuo dili sa paralitiko, ang pagtuo sa mga tawo nga nagdala sa paralitiko, busa iyang giayo si Jesus.
Kini alang kanako mga igsuon, nindot kayo nga hulagway ba nga ang pagtuo di ay dili siya kada bitong nagtuo lang ko nya okay na. Kada bitong ako lay maluwas okay na. Maningkamot lang ko, magbinuotan lang ko, okay na, maluwas na ko. Ay dili di ay. Kinato ebanghelyo naghatag kanato og nindot nga pagtulon-an nga ang pagtuo di ay usa siya ka katilingbanon nga pagpaningkamot. Kana bitong maghuna-huna kita alang sa uban. Muna gingon dinhi, sanglit ang paralitiko, dili naman makaduol kang Hesus, gidala siya sa iyang mga higala. Ug sanglit dili naman sila makaduol ngadto kang Hesus kay napuno naman ang balag mga tawo. Nag-describe pa gyud dinhi nga maski sa pultan dili na pwede makaagi, ang gibuhat sa mga higala sa paralitiko, giukob ang atop sa bahin asa tungod si Hesus ug ilang gitunton ang maong paralitiko. And then Jesus, when he saw the faith of the friends of the paralytic, then he healed the paralytic man. Ang pagtuo di mga igsuon, dili ija-ija, aho-aho. Munang atong huptan ng atong pagtuo, because those who believe are never alone. Ang tao nga nagtuo, wala gayud nag-inusara. Kay ang pagtuo, usa ka katilingbanong pagpaningkamot. No wonder why nakita magsaulog naman kita gayud sa Diamond Jubilee, kita gihagit nga muapil gitang tanan. Because this is our faith. And this is what faith warrants us to do. Nga mga pil kitang tanan, kay ang pagtuo, usaman kakatilingbanong pagpaningkamot. Now, kung dili na ta mubuhat nini, then basin sayop ang atong paghunahuna sa pagtuo. Dili pwede nga moingon na kita nga di na ko musimba, magpundo na ko sa balay, magnovena ko sa mga santos, magampo ko, dili ko magbuhat og dautan, pero dili lang ko musimba, dili ko mapil sa kalihukan sa katilingban, maluwas na ko. No. Dili gana siya mao. Taphaw ang pagsabot sa pagtuo, because those who believe are never alone. Because faith is katilingbanong pagpaningkamot. Mao nang si Jesus sa diyang nagtukod siya pundo, 12 gayud ka apostoles. Meaning to say, community. Wala man nagpili si Jesus og usara mo yang gikuyog-kuyog. 12 man gyud. Well, again, sa Biblia nga pagsabot, it corresponds to the 12 tribes of Israel. But kung atong palawman pagit siya, that is what it really tells us, nga ang pagtuo is a katilingbanong pagpaningkamot. Busa gihagit kita mangigsuon. Kita nga naay pagtuo for 75 years ning atong pagtuo as a local church, kana bitong moapil kita sa mga kalihukan. Nga gipahigayon sa mga parokya, gipahigayon sa archdiocese aron sa pagsaulog sa ato ang Diamond Jubilee, sa ato ang pagkalokal nga simbahan sa Usamis. Mulambigi kita, moapil kita. Kay dili pwede nga dili kita moapil, kay dili ingana ang atong pagtuo, because in the gospel the faith of the friends of paralytic moved Jesus, and then Jesus, who saw their faith, healed the paralytic man. Wala maganigingon sa ebanghelyo nga nakita ni Jesus ang pagtuo sa paralitiko. Ang nakita ni Jesus ang pagtuo sa mga tawo nga nagdala sa paralitiko ngadto kaniya. Busa ikaw nga naminaw nako karon, ayaw dili na to naon nga ang pagtuo ija-ija awhaw, nga ang kaluwasan ako ra. Dili ang kaluwasan dili kini siya pagpaningkamot nato lamang. Pagpaningkamot kini sa katilingban, sa simbahan, sa gagmayng simbahan o katilingban, sa mga kapilya, sa parokya, and in general sa diocese. Because those who believe are never alone. Ngigsuon, din nila kukutob sa akong pagmalandong. 2 ka puntos ang akong gipaambit. Una, sa ebanghelyo, ang mga tawo sa diyan nakadungog sila kang Hesus, mingdugok padulong kaniya. O kini naghagit kanato nga kidapat unta kita usab mudugo kita kung naay santos nga misa. Magpunsiso kita ngadto sa simbahan. Tungod ang santos nga misa, it's all about Jesus. Ang santos nga misa si Jesus mismo. Second point, mangigsuon, kita gihagit sa ebanghelyo nga susama nga ang paralitiko gidala sa iyang mga amigo ngadto kang Hesus ug gimikanan siya naayo, kita gihagit nga atong pagtuo magdala usab kanato diha sa katilingbanong paglambigit.
because those who believe are never alone. Ngigsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus angay ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puyan dahil sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Ngigsuon ugma na usab aron kita magtipok nineto ang sibya, maminaw, mamalandong sa pulong sa Ginoo ug maningkamot nga ato kining puy-an sa atong kinabuhi. Uban sa pangiliya sa atong mahal nga inahan nga gisangpit natong mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios li siempre bendiga.